Ug kay nibunok naman pud ang uwan guys, aw magpuyo tas suok o parehas ani maglantaw-lantaw lang tanis bintana kay dili man ta kagawas. Bitaw guys, pait kay diri sa amo ako magsigig uwan-uwan. Labi na jud kung ingon any ra nga dili bitaw kusog kanang giingon nilang inday-inday lang nga pagkauwan. Pastilan dangog hinuon kaayo, maayo pa tong kusog-kusog bitaw ang uwan. Kay mga anod pa tong natuyamok ditong mga lapok, gatong basa sa ibabaw unya mahunlos mga anod unya maugara siya dayon kay sa ingon ani nga mag-inay-inay hinon ang uwan, aw grabe hinon katuyamok, mga lugaw diri. O ni nakapait sa mo ang lugar diri guys kay lahi ang klase sa lapok diri kanang medyo piliton kayo bitaw. Usahay god, lawom kaayo na ang lapok, hapit na maabot sa among tuhod ang among agianan. Agian pa jud og kabaw usahay ay pagkapait na lang jud. Unya, kung dili po ka magbutas, proteksyon gyud ang butas sa kagod. Kaila ba mo kagod guys? O mao na yung giingon nilang athlete's foot nga pertigyong katula kay what is kanang makatunobi kag mga basa-basa, kanang diha sa mga hugaw sa mga hayop, mao jud na makaingon nga ingon anang atong tiil taptan anang sakita. Grabe gyud na siya, pertig gyud na ang katula unya imo ra bang kaluton kay mohubag nga sakit. Grabe gyud na siya guys, mao nang kinahanglan gyud ta magbutas kay proteksyon sa pangagod ug sa kanang mga matuno ka anang mga lansang baron diha kanang mga hait-hait nga kahoy, kanang mga naay mga lata diha nga nauban na lang sa lapok nga dili nato makita basta ting-uwan. So ingon ani na diri sa amoa guys, kinahanglan sa usa ka pamilya na amoy duha or tulo ka butas diha nga puli-pulihan og naay mo gawas kay grabe kay diri oy. Gawas nga dangog kaayong agianan. Dili pa jud ta kabantay anang nangaanod sa sapa-sapa, pareha anang mga bildo, mga lansang o kanang mga hait diha, mga sin nga atong matamak-tamakan samtang naata maglakaw-lakaw ta anang perting lapuka. O bintaha gyud to nga naa sa ubos, nga duol-duol ng karsada, unya dili ta mag-agi og kalapukan. Mao diri guys, mga problematic ning mga tao diri basta mag-uwan na kay ingon ani kalapok, lisod ka ita og natay trabahoon, buhat-buhaton or maadto batag merkado. Sus kapait kung naatay bugat nga kanang dalhon gikan sa merkado, kinahanglan gyud nga naa kay rescue diri kay grabe man bati man kay agianan. Nan, wa tay mahimo diri guys kay ni aman ta magpuyo diri. Mao gani kani mga tao diri og ting-uwan mag-andam lang gyud daan sa mga labing importanteng imong gamitonon, bugas, tubig or unsa pa na diha nga mao gyud magamit nimo kay lisod kaayo ang pagdulhog og tangas diri oy. Mao na giingon nga kung naa ta nagpuyo diri murag tag nagpuyo og bukid bisan buton na naon dora unta ang merkado pero tungod aning agianan nga modulhog ka tangas, mao na gyud na nakapait pa sa ting-uwan pero og ting-init gani okay ra kaayo bisan pag magdulhog tangas ka kada adlaw kay okay ra man kay di man dangog og pilit ang lapok diri. Maunang mag-uol gyud mi oy og ting-uwan na gani kanang among primerong mga kinahanglanon kahoy, tubig, bugas, sudan nga mahimo mong kuot-kuoton samtang galaing panahon kay ang pagdulhog tangas labi na gyud tay masugo diri nya mga idara nata ay kuwang lang tang maligid ring among agianan nga bisan pag naay gunitanan magkampayot ka kay tungod sa kadangog. O mao na diha guys. Mao na among problema diri sa among lugar. Sa inyong lugar guys, nindot siguro kay naamong daplig karsada og dili dulhog tangas ang inyong Pinoy-anan pero kami in town ay naanad na lang mi ani among kahimtang.